inches later. Oh, taysa. Kadlukad rin lugar, oy. Maramag na wakwak dire. Kanina ram tayo bumaktasay. Magkabang takakuan. Asa na ito pa dong? Mga tagsantol. Hadlok man mo na tao ta. Wakwak ra na. Tisa. Ate dapit mo huwag santol. Ta. Oh, ta, mga na ta. Oh, kailangan yan. Taysa. Matay bay. Hadlok man kay bay. Sig mabuyagan ta ba? Ah, hadlok man ka. O nga ta. Santol bida. Kung ka na, tamis ka na ba? Makanagan kay bay. Vertical ami ana ba? Tisa mo sa buno. Hindi Arab, no. Hatag sabi ako ni. Oh, nalibitaw ako. Atay di mo ta kuha ni. Nga kat-katon to ni. Yo, basi mabuyagan ta ba? Ada kita ra may kabuongan na ni. Matay ko ato ng sakan. Hadlok kay bay. Yo, di talagi man nakalagi basi mabuyagan ta. Tuwa na lang tab, hangin bitaw. Ta? Nga malingkod ta. Di na ta kay paghangin-hangin masinay matagak ba? A few moments later. Bos. Akan gis ngatanan bos. Gutom pa jud. May pagmuatag santol. Nya na tigbungag santol ron. Daghan kayo to sa mong bukid. Oh, ta. Gutom jud kay siya. Tisa. Hadlok mga isang tanan dito manguha. Alas 4 na gyud hapon na masi mabuyagan ta ba basi ni mga engkanto dito ah. Please ay naghadlok. Tane? Og naabitaw basi makadagan ka. Tuom ka pudpod ang ipon nagatog makumakitaan. Padayon ta man na. Bantay bitaw ni mong kalaki ab. Tuom ka nang wakwak da. Huwag santulok. Inyo nga man ka ng bukid. Amo ka man na. Panas sila ron. Matay ni mga tawhana ba. Hilo tapos. Hoy! Patay ni tag-iyak. Matay bay kitaan ta bay ba? Kitan manggid, bisinggit mangani. Matay bro, kailan mo to? Kailam ikaw to boss. Bay! Okay ra mo da. Atay matay si Boss Loy, managstrabong ko. Dao. Hello. Ta. Boss. Matag santol boss. Sakto tuod nakad, lidi. Uy, bay! Uy, naman mo mo day. Singgitan na yun. Dami-dagan yun. Napupulan diya pag dagan no. Wala. Atay, mo to, gigutom ko, bay. Mo siya bay. Mo to, sentol. Mo ta lamig ka santol oy. Ta, mo to. Ay ba nga? Singgit lang yun. Matay, dagan kay bunga, bay, uy. Ano oy? Bente siya. Tamis kayo na ba? Saman, manguha ta ninyo? Gutom, mga isang tanan. Di lagi tayo naman nakalagay, atan, mabuyagan ta ba? Mabiyagan. Lagi, no? Bunon ka. Samot ko na makabuyag kay banha. Mao lagi. Kaigo pa lang tag-atot. Bitaw, bay. Na ako'y kwento sa inyo, bay. Sa una, bay. Diri, Nay, tulo ka buhok nanguhang santol. Ano sa man? Nya, nahagbong ba?
Namatay ba? Namatay. Bum di ay. Hindi ka inyo. Lagi ba? Basin nila makalag ba na adri ah. Saman, Tani mo na gutom ka. mga isang tanon eh. Ang basig magulat lang tag ni mahulog. Naman. Buto nga ni magkakuan pa tani magkakuha. Pero, saman, wala ta or mga nakatago to mga isang tanan. Kamor man mong agdon ug sa kamo di. Depende Tatagan rin pud sa me. Delikado po. Dito no? Pero, hadlok mga gayon. Maghuwat na lang Iya, jud guys ya. Tawag na ilang paligid oh. Sabi ka hadlok kayo ba? Buligon. Lagi. Saman, Di ba maglikod din ro? ko drata? Di, ingkodrata nyo. Spatro na manggol. Wakwak ba? Kita di rata. Angin ko ta. Patantang kasi ah. Oh lagi. 346 minutes later. Uy, pagkaon. Daghan kay sila ako. Busog na bud mi ani ba? Uy, santol. Ay! Uy, tao bay. Nay! Taon, pagkaon. Pagkaon na naman. Kita matubay. Ang kabalaka kan una to ron. Oh boy, kita ko kita. Kadi man ko buta. Isa man, sinukon ko na. Isa, kaya na. Sige bay, hinuk-nukon. Sige. Ito na. 12 seconds later. Matay ka ina ramon ta si gumulat ko mangyapoy na tagak niya. Santuloy. Siya. Matay maapsan. Unsa ni oras-oras? Kapit na alas 5. Matay kahapit mo punta mag-oras si gumulat diri oy. Sa magulat ta basi maabsan ta diri tong tulo ka buok kalag ba. Wak gyud siya. Depende sa inyo kung malakaw ba to. Matay. Hindi lang. Gutom ang gidpod. Lagi. Ulo. Gutom sa Plato sa balay. ikog. Mulat sa ta. Kadali. Hindi, mahulat lang takadali lang. Tay. Amuno mo. Wala. Na sila ba? Denghagan mo, uy. Kadungog nun sila. Uri na gyud. Kadungog sila. Hoy! Kaysa. Sugan, lamnagan, uy. Gamitan na ni power. Uy, man, utol. Tasa. Amo ta manago. Hindi kay lubidri, oh. Ano? Lubihan, oh. Ta. Dito sa akin, Dirita. Dirita ninyo. Lami kita ko anan gud. Ay mo saba. 346 minutes later. Batay na wa man sila bay. Wag sila. Kami may mga Hoy! Tulungan mo to sila kabuo. Sabi tao. Siguro dito sila. Dala sukol. Dili ka. Agad sila bay. Kamu dua. Dito mo. Ako. Kita uban ta, diri ta. Daguan, nagbunag. Uy! Dirita tago. Dirita. Matay bay. Di man takaon ato. Mukha ni. Dirita paabot. Dirita nyo pabot. Mabot rin to sila. Ay kabalaka. A few inches later. Hoy! Kapoy kay Goko na. Karon lang mo. Kaduk-kaduk ninyo ganina. Sorry ka, boss. Kumay totoo yun, boss. Boss. Di man ikaw tanong, boss. Upaw mo kay ko. Upaw ko. Boss, pwede ko alam boss. Way pasaylo na!
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Bilis na yari, mag! Bilis na yari, mag! Hoy! Hoy! Yawa naman mag yun. Tala, ulit na ta. Yawa na po. Kulan ba ko? Yawa, dugaya kayo naman eh. Yes, kahong ko na nakin. Eh, what's up? Tara, mangulit ito. So mo to guys, imbis nga nag-binds mi guys, nag-TikTok kami ng mga hinampak. Oh. Maayo kami kay IY. Hoy! May di ba? Oh, tuwa na. Tuwa na. Hoy! Mag-binds na ta, hoy! Sugan, namnagan, oy. Mitan na ni power. Manik. Yung mga aljon makaulit isa. na iwit. Kita may ngon tayo to. Di lang ako. Among tayo sa nimo. Ang kayo mo i-post. Nakabulok ini. Wala, tayo sa. Dungan sa tayo sa. Wap, tayo sa. Kadlok po din isa. Eh, kung kayo boss, di mas tayo sa. Ay, dito na sa layo, Jit. Tasa. Matay. Hadlok na mga dito ah. Hapon no? Spot na lagi. Ay kadlok boss. Bisik. Busik. Matay. May nanguwag sa tulog. Oo na jud. Hindi na mga nag-book. Yawa mo dia. Hello. Tulog ka buktaw. O 3 pints. Naunsa ka naman coke. Ano ba? Tindog na yun, ay dagan. Samtang mama mo nang Matay kitaan ta ato ba? kitan migid. Nagan nisinggit god. Ah, nanggan Nisinggit god. pagkaon. Yawa ka dyan. Wala ka sam ay mo ulas yan kwan sam ka ba? Yawa ba rin mo? Sige na, katsada kayo sa katanan. Oh, kita kubay kay di man ko bungi ay. Buta kay. Yawa ka layo, ra ka sa katanan. Yawa ba dai? Ina lang, yawa. Oh, kita kubay kay di man ko buta. Sige matingog. Ha? Sige matingog. Ana di ba di? Ay. Ubay buta ko ay yawa man buta. Hindi, ate, budi. Samanin mo ko ta. Sige matingog.